alagad sa kanginang telefon pa Barilio Morales again. May partner ka pang Nori, si Randy Tayed. Kumusta na sa kamong? Nagpaputi ka rin kami sa Mindanao. Asap kita ha. Always say a prayer. Okay. Dahil may isang ngayon naturon, asap ka rintal. Kumusta din natin si gingan lang na maginig asap ka rintal. Atong amigo minaw ginato, si Rodel Pacaldo. Okay, Flores misanim kaliwat sa Mandawi usab. Okay. Bahan pagpaminaw kaninyo tanan mga asap ka rental mga drivers no ni Rodel Pacaldo akong amigo. Okay. Bano, kay sanan ang sutampo katong hatagan og pagdagan. Pinada kinis usa ka babae, no? Usa ka babae. Mapatawag lang sa ngan nga Luling. Magkatawa na lang ko sa kapikon ning akong bana. Grabe gyud kapikon. Naglagot magud ni siya bahin aning strike sa mga driver nga naapektahan ang iyang panginabuhi. Kining bana nako, mangayo ni Grilos Asiras, mamaid pa gyud ni siya gniper. Daghan sad ni siya talent sa pagpanginabuhi. Ug nganong gisapot man ni siya maayo, mao magud ni ang dagan sa mga panghitabo. Ay luling, kundili ka, ikaw lamang. Ang ginamanggat, pinalangga ni Dughan. Salamat ha, Karyas. Kadungog digas kong kadaling. Sa lungsod sa kasing-kasing, may luling nga akong gidansing. Igo na, Karyas. Tingalig di karon makalakaw. Oh, nga ano madaling? Pagkura pa ko naligo. Unya kanta-kanta ka diha. Tingalig na. Ganahan unya ko. Maor sada. Di na lang kumukantaling, kay ganahan unya ka. Hapit na ra ba? Ayaw na ling. Karon na lang gabi, ha? Manginabuhi una ko. Nahala, sige. Lakaw na. Unsa tud ng talent nimo? Ako pa kay kumasayod, kadugay na matang nag-ipon. Ako nahibaw ko, pero sila, man sila mahibaw. Unsa ka? Tod no. Kuha na ling, mga idog niper, unya, mga iyo og relo. Hain mang office nimo, ikapilang floor sa kondo. Nara ko sa first floor. Kuha na, mizanin sa AC Building. Unsang building AC Building. Si AC Building. Siras God. Kuan ba Karyas? Oo. Kanang sikat naman gid ka nga mangayo kag rilo sa. Apply ka ba og dagkong ahensya sa rilo para mangayo? Ay, luping na sila sa kita na ko sa Siras ling. Pilar may sweldo. Pero sa Siras, usak adlaw. Ha? Daghan kayo magpa-repair na ko silang relo. Unya, kay daghan man sad mong mga watch repair shop. Pero, may nga naman ko. Magpangita magina ko mga tao kay kasaligan man ko nga mangayo relo. Kanang uban di ay. Kanang uban nga mangayo di relo. Og di mo bantayan, biyalan nimo kuyaw. Ha? Unsay kuyaw Karyas? Ilabi nagmahalon imo relo, mahalon. Ilisan na nila mga pisas ilawom, kuhaon ng pisang mahalon, ilisan sa ilang pisang bratuhon. Hala ana di ay, maupan di ay. Maro kay nang uban oy. Pero ako nagtarong kay ko. Wa ko magbinuang. Mo nang daghan kay mga customer. Mao day nay rason Karyas no? Mao nga ikaw og magpaayo ka sa imong relo sa Siras og maguba na. Mahalon ra ba ng relo nimo? Ayaw gyud biyahe, tan-awa gyud. Kay kuyaw kay may lisa ng mga pisa diha. Pero og dili hinon natong kuan og di no tanan kay nasa uban nga mga tarong sad nasa uban mga kukhan sad. Ay makagaba sa da Karyas uy. Makagaba gyud. Pero kuan ba Karyas ba? O wa kaayo mga rilo nga madaot, nya wa kay mo'y mga ayuhon ba? Zero sad kano. Uy, mo safe man ko sa pagpamaid og nipper. O kuan nga po na, di nga po ko siruhan. Pero devil's advocate lang ni Karyas ha. O wa gi magpaayog rilo nya, wa say magpabait og nipper, mag-unsa man ang taong kado. Wa na ko'y laing last recourse when worst comes to worst. O wa gyud. Arin ako sa crucial nga bahin sa livelihood. Unsa man ang krusyal Kuan lagi, ning magbugaw na lang ko. Ha? Unsay magbugaw? Lain sana na akong talent. Di man gyud ko masiruhan. Kay na may daghan sa adya sa Siras, kita ka na mga babae di nga bugbok kay short, magpakigol, unya puwa kay ngabil, murag isdang dubok, ha? Kanang hinumulan ba? Muna sila bugawan ako. Dawat na nagpanggas. Unsay panggas ba uy? Oy, mudawat lang na sila bisag pila. Pero para makapalit lang pamahaw ba? Wa man sana sila mga pagkaon. No, kita ka nila nagluspad lang. Kadaghan din nimog source of income no Karyas? Ako sa kagwala yung initiative. Mura sa kugkuhan si Jack of all trade, gathers none. Mao ginay mahitabo. Sa kadaghan sa imong source of income, wa ka na gyud hinuoy bisag usa. Pero di sad mahitabo nga masiruhan ko nuling. Ilabay na karon kay Pasko na. Magtuon sa kog lain talent. Unsa naman sad Karyas ha? Oo.
mangayo kog ponder nga mga series. Kan hinuon. Kay naiuban gamiton na nila kanang karaang mga series, kanang magdaginot ba? Naa man ginay mapunder maayo. Ug mo na akong ayohon. Kamao ka haka? Korintisyan mo ko ni adto. Hilam di ay Corinthians imong kigol. Experience na nga ako, Ling. Pero karyas. Kung ibutang nato nga wa gyud. Bisag magpaayog way gyud magpaayog series ba? Way magpaayog rilo, way magpabaid og dipper. Magunsa man kado. Kung mahitabo man yun ang imong gika balak-an, Ling. Kita ka ni? Kita ka? Tansan man na oy. Mo na gitawag og datching-datching. Unsay daching-daching? Gamiton sa mga bata para panaygon. Kawayan nga dunay gilansangan ang tansan. Noy datching-datching. Unsa man nimo oy? Pues, musaka kog mga jeep de pasero, manaygon ko sa mga pasero jeep. Unsay man ka? Hala pagkauwa man lang taong ko ay karyas uy. Muna pagkawaman nga Pasko maron. Musabot man ang mga pasero nga Pasko ron. Inigunong yun sa jeep, basta stop, sakadin ko sa jeep. Nga, daygonan din ako. Pero mag-intro na ako. Sa intro drama? Dili, pasakayli ba? Pasakayli, ginamuyan ko nga, Sir, dilit lang ko trisan, di ka pa ko sa PDRC, manaygon lang ko, di man ko manulis, manaygon lang ko. Paspasan din ako kay, atan niya kusgo, munang katahan na nung ending. Unsa magkanta ha? Kanang, kay natao na ang manunubo sa kalibutan. May Pasko, hatag din na sila. Ngaw nakaingon man kamuhatag sila be. Kay doon naman ko'y adlib. Unsay adlib? Paingon man ko nga, may Pasko, ang di mo hatag, hubagan sa lubot. Sigurong hatag. Pagkaamaw gid mo alakaw na karyas oy. Sige, ato na ko. Pero oy karyas, warning lang ha. Sa may barring, ha? Unsa man nga, smoking is dangerous to your health? Dili. Warningan talang ka nga ayaw gyud apil-apil anang drugas town. Drogas ko taon. Naglikay ko na luling. Nautay na ka mga palusot sa siras, pero naglikay ko. Kay, ang uban, namalik na. Kay, wa naman ko na yung operasyon mga pulis. Wa na may, police operasyon. Wow, wanay bypass ba? Wanay bypass operasyon. Hilamay! Sabay bypass ba oy? Bisa na, upirahas kasing-kasing kay bypass? Unsam na naling? Bypass! Bypass. Klaruhon ginato ha. Bypass! Bast. O mariron, bast. Kay, wabay pulis, pidiya naman, pidiya na. Dahil pa, unsa di kalainan sa pulis o sa pediya? Ang pidiya, arrest naman. Sa pulis di ay? Ay tukhang man, pung, mo na'y pulis, sugba mo na'y shoot to kill, sugba to kilaw. Unsay sugba tuwa kilaw? Shoot to kill lagi. Ha? Kabaw, kaluoy sa kabaw. Sa siras ang akong bana nga mangayo nagrilo, mamaid na og mga niper, mao ni ang senaryo nga mahitabo. Relo, hambogero, haroning non dako grado, pangutanon sa maestro, time passer mangihi ako. Ay, dalhin mo. Mupalito mga alahas kakaraan, mga cellphone, mga guba, palito na ko. Payong, nga dili bukad, palito na ko. Mga alahas nga dugmok, mupalit ko, dalhin mo. Dong, palit kag alahas nga dugmo. Oo, manding, mupalit ko. Nakidugmok alahas. Kadiyot dong ha. Nakay martilyo diha. Ano nangita ka magmartilyo, manding? Akong dugmo ko na akong alahas. Ay, lumpayat ka ba? Arimin, Radyo DYHP, Kabatuan, Liti, Surigao, Kampilan, Manila, Ram. Hala, dali mo! Brad. Brad. Mayo kay Rilo, Brad. Rilo di Pulso o Rilo di Bungbong? Ano say Rilo di Bungbong ba? Wall clock ba? Sama ng poem nga, Hickory, Dickory, Duck, the mouse ran up the clock. The clock strike one and down he ran. Hickory, Dickory, Duck. May mong Rilo. Repair while you wait. Samtang makapaabot ka ba? O makapaabot ka? Liba na ko sa pa man natin mo kata, Brad, no? Inumdum mo sa kwartas oras tikuwag. Brad, ganito. Pila ka oras man muhuman? Kuan mo ka, repair while you wait man ka. Siya. Repair while you wait. Usak si mana. Uy, ayaw lang, Brad, uy. Bida. Ano sa man? Ayaw lang, Brad, uy. Prende duno naman ang imo. Bebe, ayaw na to. Ay, may mong Rilo. Ito, asbay. Kuha na ko, ha? Kaway laro sa di mo, oy. Niya naman di. Dadam din ni ako, niya, Brad, Bebe. Unsa may kinire diferensya. Nabali ang kinire diferensya. Nabali ang toyok.
Ay, inay clockwise na sa, otherwise. Oo, mo na bay. Bali ang tuyok lagi ani. Sige, pabot lang. In 20 minutes, mahumanan ako. Panigarilyo na ako na diha. Ah, Naya Brad, humana. Paminon sa dako andar di. Minawa lang. Soft na kayo ang andar, soft. Bibi. Oh. Uy, naunsa man ning rilo nako. Nga naman, Brad. Lain naman ning andar. Silain. Sila ang andar. Kung sa may nakalain. Kuan man ang andar ani, kuan naman unta. Oh. Taktik. Taktik. Oh, Taktik lagi. dili naman taktik ni. Kung saan mo rin andar? Tik-tak naman eh. Nabali namang andar ani. Sir, ka ba bulok? Brad, Ah, tinuod ning imong karatula. basahan Brad. Tinuod lagi na. Mauni ang imong pamaliton. Nga ni akong pamaliton. Nakabay baligya diha, bayot? Kadiyot lang, ha? Ah. Lula! Dali la! Kay kwarta na ni. Dali, Lula! Unsa may mong ibaligya imong lola? Kadiyot lang, Brad. Mm. Pangibton una ing akong uban sa akong lula. Unsay uban ba oy? Palit ka magkaog uban. Unsay mo palit pag uban oy? Ni ama sa imong karatula. Mo palit og alahas dugmok. Oh. Cellphone guba. Oh. Payong guba. Oh. Og uban pa. Hoy bayot. Di ko mo palit og uban, ha? Kuto ang akong paliton og dili uban, kuto. Ay, papasa ng naansulat niya. Ay, papasa na. Lakon ha, sugay to ras ka mo. Ha! Yehe! Deloling! Salamat sa Diyos. Giswerte ko karong adlaw sa akong it all you can. Sabay, it all you can, uy, karyas. Sa ako bang miscellaneous nga mga trabaho, giswerte ko. Dako-dako kong kita, ha? Bao nga magkuyog ta. Muadto ta sa Happy Mart, mag-shopping ta para sa Pasko. Tinuod ka dong. Ano sabay mong gustong palito, na? Luling, kung sa'yo gusto Kuan, mo. magpalitag bituon dong, kanang Bituon? dagkong bituon. Di lang ta ng bitoon, oy. Di lang ta ng bitoon, kaya na yun yung mga jeep nga munghono sa tuntungod, magpatubil. O si magpatubil. Oh, magtuon niya sila nga, kuan ta, Caltex ta. Ito mga driver nga, Caltex ta. Mao ba? Oh. Ay, kuan lang dong, kana lang series. Nganong gusto ka mag-series? May nakakidlap-kidlap man. Uy, kidlap-kidlap. Ayaw lang nalin. Magtuon niya mga tao nga beer house ta, kaya na kidlap-kidlap. Ay, magbuta ng tag Santa Claus sa gate nato. Barbasa na nato. Si Barbasan. Magtuon niyang kapulisan nga, nagtago tag ISIS. Ay, bisag unsa na lang gid intaw. Basta Una-unaan mo. mag-shopping ta. Pangandam sa Pasko, okay? Okay dong karyas. Yes! Pagkabuntag na, sayo ming nangandam og sa kong bana kay mag-shopping mi para sa Pasko. Excited na kaayo ko kay mamalit mi blouse sa Happy Mart ug sada nakatang namig sakyanan. Ling, mingo mang karsada? Bitaw da. Wa may naman sa hirong jeep, mga tricycle da mong gimiagi. Ha? Taxi lang ta? Na, magdagin no ta oy. Taxi naman noong ka diha. Nga, wa may jeep nga miyagi. Oy, may Krias! Oh, Where are you going, ha? Sabo? adto may syudad bay. Ganina na may nangitag sa kanan. Wa may miyagi, oy. Uy, wari ka may baway? Naibaw nga unsa? Nag-strike ro na mga jeepney driver. Naunsa man ka, oy. Unsa strike? Oo, strike lagi. Wa mo masahiro. Mao man ang strike. Di man na masahiro sila. Mao ba? Mo ding wa jeep nga miyagi strike di ay. Hangtod pag yun yung babay. Strike yapon eh. Mao bitong ako, lakaw lang ko, oy. Oy, Ling, unsa man? Ay karyas, taxi na lang ta oy. Taxi ba ay? Daginuto ta ning kwarta na to. Mahal karon taxi. Nga, kuyaw pag kuan. Kuyaw pag di musukli. Ngano di ko musukli? Salig kay Pasko. Mo makalagot ni mga driver uban ay. Sex strike unya. Mo ni akong gikalagutan ron day. Sex strike. Ilisan magod ang mga karaang jeep. Ilabi na katong mga kagang-kagang na. Kinala sige na. Okay, muram tag nagsakay lungon ana.
Mao sa Modernisasyon ba? Modernisasyon. strike man din na sila. Pare, sabi ni mo pare karyas. Kita mga pasahero taon mo yung mga sakripisyo taon anak kalaki ah. Maugid, pre. Karon lang, kung ato tami sa kong asawa, syudad, kay mamalit mi para sa Pasko. Usama lang, wa may jeep. Ako hinuon bay. Wa ako mag-uula ning strike. Anong wa ka man mag-all? Nagamit lang mi sa mong pako. Ang pare Alex. Oh? Nigbukal sila na lupad-lupad ayon. Ugma, gamit gyapon kasi mong pako. Dili siling na akong sakyan ugma bay. Angkas mi ba, ha? Ay lang uy, batagak niya mo. Karyas tana, uy, ungo ang tawhana di ay. Usay, ungo. Mibukal akong lana. Mibukal akong danga panyawan element oil. Mo ba? Dito sa mga daan ako. Pinakakusog! Tanalit. Tana, ay, nanuwad baya mo tanan, tana. Umaulit ito, magkalagot ng strike, Naglagot ako. Wata man na yun sa tong shopping. Makalagot. Pag-abot na mo sa bahay, sige bagulbo lang akong bana, naglagot sa strike. Naglagot yun ko. Ngano kada karyas, uy? Og naglagot man sila sa gobyerno. Nganong i-appeal man nila ang mga tao? Nagsalig lang yun na sila. Ila sa lang katungod, uy, sagdi na lang good. Unsay sagdi lang. Ha? Napiktuhan sa tani, luling. Oh, salig lang sila da. Ha? Hilom na yung taon diha, uy. Di naman mo. Mubaos taloin, mubaos ta. Kaya pag usagot tayo mabawas ka karyas, uy. Mubaos sa da. Ha? Sila rin kamang mo-strike? Kita rin. Kung kamaw silang mo-strike, kamaw sa daluling. Usagot tayo kamao ka karyas. Mo-strike sa ko. Unsa? Unsa mo strike ka? Oh, ipakita na to nila mga driver. Nga dili kay sila rin kamaw mo-strike. Kamaw sa da. Unsa man nimo pag-strike in town? Basta ugma, mubaos ko. Mo-strike sa ko. Makita nila. Pah! Tanaling! Ito na siyad. Oh, mo strike ka man ka. Manlakaw lang ta. Unsa? Sagon ni Karyas, manglakaw lang ta, di lang ta manakay. Mubaos taluling. Ha? Kay mag-strike sa ta. Sila rin mga driver ka mong strike. Strike sa ta mga pasahero. Unya, manglakaw lang ta. Malakaw ta. Sakripisyo. Mo-strike sa ta. Ha? Ala. Pailon ta ng mga driver. Nga kita mga pasahero, kamao sa tang mo-strike. Makita nila. Karyas, giunungan ta sa jeep ay. Balibad. Ina-strike ta. Oy, Brad Carias, asaman mo. Manlakaw lang mo. Dali sa kayo mo dire. Kuwang pamari. Di mo sakay. Mo-strike sa mi. Manlakaw lang mo nga torsidad. He! Boss-boss lang tayo mong. Kamuray ka bang mo-strike? Ha? Kami, di mi kamao? Di mi manakay. Dali mo, Brad. Wa may plite. Sorry lang, Sad. Sorry, Brad Imong. Hangtod pa rin among strike, ugma. Duha sa ni kaadlaw mo strike. Kamuray kamao? Boss-boss, ani. We are on strike. Inang presidente nga wa say klase. Ngo, ha? Inang wa say trabaho. Kay nag-strike ang mga pasero. Hoy, mga pasero! Ayaw mong panakay! Mag-strike sa ta! Sila rin kamao! Basbaosan! Manlakaw lang ta! Ha? Make fit! Use fit! Lakaw! Kinigibuhat sa kong bana. Sakto ka ni? Nga kita mga pasahero din ata manakay, mubaw sa tag-strike ba? Lakaw tang tanan, murabag may kuyog tag-prosesyon. Husto ka nigibuhat sa kong bana? Nga lakaw lang? Unsa man ka may pasultihon, luling? Bam, di ba ito kapili? Karon naman ito. Karon buangguan. Ako, tulong ka sa kadlaw, Ate Pres. Katulo dyan ko magtimplag kape. Kaning mukhaon ka nga busog lami jud ang coffee. Oh, tinuod bitaw. Diba?
Labi na imong sudan, buwad, unya itlog, unya kapiso. Oh, lami ka na Ura nakikita. man ang istorya ha, ingon kita mga tiguang, kinahanglan tag-init kay unsa ba di ko peras batanon nga kanunay init ang lawas. Di pare ang burtiban, nga, sige gihap siya kwarta. Wow, mga klase ni. Kaya mo ko pitaka nakitaan. Gihatos bay, no? Puro kwarta sud. Oh, dili mga resibo man eh. Ang tagiya si Adelaida Idosilio man tini sa Bulacau. At tuwalin sa bay, to dito yung pitaka. No, Tuloy ko Adelaida. sana dyan. Ha? Wa na, wa na. Kaila, Ang gato nato, ang nakitaan raman to board. Pero kitsa nagkuha to, giit sartos dapin, kuhaan to. Oh, bitaw. Isang bulan na to. Isuot, si Tos Quintar masas. Ay, may nalang, gibinlan. Ay, gibinlan, oh. Gibinlan. Uy, Ay, doon na yung mga panahon nga mga resibo, mas importante sa kwarta. Pero, oh, tungkol kay mahal ang pagprenda, ano, ana. Oh. Pero akong pasalamatan day, ang tanan nga nagpalitan o gamitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic. Para sa mga high blood, cholesterol, dili ta dali nga masakit lagsik ang itong lawas, mao nang kinahanglan kada adlaw magtumar kag yun og Panyawan Herbal Capsule. o nabili yun sa tanan nga naghimog number 1 sa Panyawan Liniment Oil. Salamat kanyong tanan. Wag yun number 1 laing number 1 ron nga haplas para sa ato mga panuhot pamaol. Labi na gyud karon nga tinglamok na. Kinahanglan kita mahaplas ng Panyawan Liniment Oil kay para dili kayo ta layo-layo ta sa mga sakit sa lamok. Panyawan Liniment Oil hay mo kalimot tanang mga taxi driver, tanang mga habal-habal driver o sa tanang mga construction worker. Salamat kanyong tanan. Kinahanglan yun. Kining kasok magkadot-daot ang yung panit, kinapakan mo glamok, pwede sa munan sa dayon ninyo sa celebrity coach J.K.B. Oriso. Oo, unya ini ko man butangan og Panyawan Liniment Oil kato pinakan. Aron Si SPO for Lito Estrada Ati Pres, ang iya rin gamit ko no kan mag-duty siya kay video bukid-bukid mo man ilang balay. Oo. Inignaong niya kay kadlawon man siya mag-duty, maghaplas siya daan og Panyawan Liniment Oil Board para sa iyang pamaol kuno panuhot, para inipaabot niya sa opisina, kondisyon niya lawas labi na si Jose Joseph Estrada. Niya sa itig paminaw na to mga gwardya ni si Kiones Bangko Gulyat. Aha. Nakita mo ano? Saan man? Diya sa kuan atong Pelisag City ba? Si okay. Ronel Campihiyos o Jacinto Hilbulingo. Mga tigpaminaw nila si Kyo. Niya sa tigpaminaw kayo nga nakailan ako dos meteryo. Sige ni sa paminaw to driver ni siya van, no? Oo. Yang radyo. Sige lang paminaw mga drama na to. Sa kaon niya ay. Transport tours, red car and truck. Thank Mao ni you. si kuan. RSK Pardillo Hitwaban. Nana si red car. Yang radyo. O kani si Neryo Bascon Board sa Nice Guy Taxi. Purtig yun natong, purtig yun papaminaw yun yan nato board. Salamat kay di mo diha by Neryo. Labi na yun ni Attorney Esther Nadila. Nga sige yung pamaminaw nato. Og ni Jungkoy, og ni Dodo, Inday Arlene diha sa Salvador, Labangon. Good morning yung tanan diha. Og sa rito ko sa kuan, saya ni Cardinal Vidal, nakita na ko ang mga pare gyud nga mga karaan nga nasayan sa bunog, nabalhin ng uban, lagyan na kayo si Padre Kukoy, dre. Asmay, kuanan, nagpakalawat. Dito na mga, si Padre Makoy, nakita sa may. Bakoy Villamor. Mo ni mga karaang pares talisay nga, dito na dalagit, karon nasa sa katedral. Dito mga, kuanan ni, mga alalay ni Monsignor Robin Labao des katedral, perting tao, wayo bas-ubas. Aha, di ba? Gatong kuan, gatong haya ni Cardinal. Karon di naman pasudan board no? Ang Karong gabi din na. lagi. Pagsimba na kuban, atol sa ganyan Karong gabi, kuan naman kuan man Liwas naman ita. ita. Sa ilon tan, bebe 4 naman Ato ita. pagsimba na kuban, atol sa ganyan abot si former President Joseph Estrada. Oo. Kanos aman? Pizza. Kuan, abot siya, kuan. Pizza 24. Hapon, udto man si Arroyo. Niya si Duterte, kadlaon. Mga alas 12. Ang wagin mo to, Pinoy rin. Si Pinoy? Mo na bangata ni Atty. Rafael nga, Katoliko Ano, mata ang Katoliko imong kay inahan. ang inahan, oo. Katoliko, grabe ka Katoliko. Nga atong pagkadaog, si Cardinal Vidal pay kuan, presidente sa BCP. Oo. Nga pagkadaog ni Cory, wa gyud mo doos Pinoy. Dagat Kung siyang buhat. magpakita, ha? Dagat siyang buhat. Tingali- Bisag Sa dagan ibuhat pa. ng Pinoy. Ay Tingali kanang buhat ni kinig lubong. Duterte. Oo. Sige ikaw, sige itlog. Sige duwa ng kuan. Hindi ito. Sige duwa ng computer. Mabre, trabaho. Mao na. Saril. Hay. Mo na nga Maruhas, maruhas, mga wa? ilong. Asad. Wam Si yelo? Lini Robredo. Abot lang ka paglubong na. Si Lini Robredo. Wag yapon sad. Sige na lang siya. Katanghal. Mga ilo no. Katong pagpangapanya dire hilak-hilak des Lini. Nga Cebuano pinangga kay kuno niya taga Cebu. Wala, Kay dire no? kuno namatay ang iyang gikan kuno namatay si katong Robredo yang bana board dire kuno yung gikan sa Cebu. Wala, no? Paglarga mao nang pinangga gyud kay niya Cebu. Niya. Porbeda. Nala. Lalo Sige. ni.
Di ako sa barko ba, nakalimot ko sa panyawan nga haplas. Pertigo, sakita sa kumpiang kay gikan mo nangguna sa Bohol. Ingon ko mo, agay lang ko sa katedral. Na ba kay misa? Teka, sakita ba ko sa hawak? Nakutawan ko sa information, ma'am. Doon na misa karo alas 7 gabi eh. Siya unyara alas 8. Kaya alas 7, katakanta. Wa mong ko makontento, nakasugat ko mga kolektor. Iko, ma'am, ka na doon na misa alas 7 siya. Ingon information, wa. Siya naay alas 7, nam gani alas 8. Iko, kabahala na wala. Iko, lingkod ko, watuwat ko. Ni misa mag alas 7. Tunga-tunga sa misa, kabatikod ko, nawama ko sakit sa piang. Hangtod karon. It's a miracle. Hangtod karon. Kana bitaw ingon nga, let's Oh, kana. pray, the Lord's Prayer. Katong tindog bitaw. Testimony na, testimony na para masanto si Cardinal. Katong Our Father ta. Wangan mo kita sa langit na mag-ampo. Dito sa atop sa katedral, murag niluta man siya nga naglingkod. Tanaw sa panganod. Ana. Abi di mo bang si kanang si Sir Rino Gabino siguro to kato gisalidan sa Kalumpang bang? Grabe no. Grabe no. Oh, ningo gid siya sa kanas bambina, Diyos blun gyud kana kay kada adlaw na Simba musimba. gid siya, no? Makita gyud na nako sa pirming musimba. Dili kita parehas, bam. Kay ngano no ako pirmi lang ko paludhon kani ato sa among maestra sa Sa katikisim? Oo, kay ngano kisay na simbag hapon kay Lunes Sunday kinahanglan manimbag yun. Kisay ni simbag hapon. Hindi pa sa kumabakak. Mo hands up sa kudili. Ako ra gyud magluhod dito. Oh, pero Bahala, sis. pero Ang imong dili pa kahinin ba nada karon? Ha? Oo, Nadas mo pagkatiguang wala Dili, kay si Basimba. Dili, simba jud ko, board. Ha? Simba Wala ko. eh, wag kalibutan galis mamisa. pero ba? Pero abi nimo, ang akong Musimba palitan nga. dili ko Di hinimba. makampo ni siya Pero doon ang sa akong Santo Rosario. pag-ampo buntag hangtod sa ang gabi eh. Oh, nag-ampo ko ana. Buntag inig mata, gabi inig dayon katong. Oh, pero Unya, musimba ko, ang ako gundi ka nagsimba ka ng daghang tao. Kay di pamina ko di ko magkakonsentrate. Anto simba sa kuan, alkoy dito kay mingaw dito ka. Ano mata Di syudad. bitaw tinod. Murag Alami. ato ko sa Rosario, kanang udto. kanang minus ng tao. Oh, dili man kay daghang tao. Ay, alas 12 midya na may misa niya sa Alas Rosario. 12 ana kanang padung ko ngari. Oh, ato ko mahapit ko. Pero si Ate Priscilla, hindi ko siya nga, hindi ko mas gulit, nagsimba ko kada adlaw. Si Ate Priscilla, way si Basimba, ingnon ta. Pero, ato siya mahog sa giingon sa pare dito sa Recoletos nga, a noble sinner is better than a righteous saint. Ang pasabot nga, ang usap ko nung ka makasasala, mas bililhon pa, mas dawaton pa sa katong usa ka taong matarong nagtungwa sa Ako, ang ako kuan tinuod dili kay ko hinimba parehas nimo bam. Pero once nga diyon ako'y mabuhat nga dili maayos sa akong isig kaingon, iampo ko dahil nas Ginoo ako na ipangay pasaylo. Oh, kay tao raman ko say kalit ang kalit aton kina iya, di ba? Mugwa. Pero mga ko pasaylo sa Ginoo na hikahimo ko sorry kayo. Sorry gyud kayo. Ana. kuan siya ba? Diha, ako pagpangay pasaylo. Ari sa mo sa kaibas katong ingon mga dili tanan mo sampit Ginoo. Maka Makasol sol sila. sa Oh, ganyan. mao na. Kay usay, Hindi man ingon nga, ang akong gikasawayan uban anang maninimba ka adlaw ka nabut. Pero inig abot sa ila tuwa dito. Ay nalanas lang tay. Ay Oh, nalanas lagi. lang. Ang imo Dili. na walingon mo tay. Ay Mo nalanas lagi na unang usa. Sabot ka makasaan na. Dili usa Sabot ka nga. makasaan. Ayaw na lang. Usa nga akong gikuanan nga dili kay ko tigsimba. Kay nga akong gikuanan ako rag kanang Kalingon pag-ampo. Oo, sekreto nga na akong pag-ampo. ako nakasaam gani ko ni simba ko press. Ang importante gila tong Katoliko makakumpisal ta. Oh. Kana Nisi- gyud usa gina. Nisimba ko sa tuninyo. Pagkumas misa, nalipot ko dito sa choir kay kana Jerry Priano. Tig-apel mo nag-amateur sonos di WHP niya. Jerry. O, choir mo sa tuninyo. Sa Tuninyo, Nilipot Sinilo. ko dito, Jerry, humagmisa ko. Jerry, kasi ba ito nabasa ng bina? Uy, pabasa mo ito, klaro. Ay lagi na sagdala na. Makasaan na sa Sagdala na sila. Pare nga magduka magwali sa Pare, Ingol kuan katong dihen Pero sa ibang duka, pare, di ka ganahan, Kardinal. oy. Kanan tao pariya taas kay mo misa sa matulog ka lang. Ningos Kardinal matulog ka lang. Gitaasan man kas misa. Aw sawali matulog ka lang. di ba? Oo, matulog ka kayong kagrahe. Katog diha dinig kuan. Ingol Kardinal katog lang. Lain sa kayo magduka ka ng simbaon. Katawasan si Lucy Mercia. Ako na na. May last week, kani may katawanan man. Istorya na sa kong kay katikes na kumangon sa Bohol, si Claudia Eliseo Candole. Ang usa ko no kapare, ni adto sa kaparokya kay magmisa kinasal. Pag-abot ko na sa kumbento, kanang ma'am, may buntag ma'am kanang asa na piti ang CR. Ningon ko no ko sinira. Naim CR na para pare. Dito. Tos gawas dito pag dito ayo din dito. Dina ako sa kadto. Pagkalas dis na mo sugod na kasal ni sakal sa balik kumbento. Madam kanang naana ang kuan kaslo. Mangihi na po ka. Dito. Kisa mo to bayana. Siniras kong pinto. Sa- Ngayon oh, di ay. dili man mo talang kung naara ba kasulunod. Ano man siya? Ako mong kuy mamisa. Uy, pare. Hala! Mo na nakaapan. Lord. Mo na
nagkapan. Di ba? Okay, mataw ko nga maayo lang tanawon. Oh, maayo. Kuan ko siya Anay paliakan ka, nga maayo lang Ah, kayo sa kamayon. tubangan nga. Nindot ka, kuan. Dapat sa usahay ka Kuan sa kailangan pare kay gamay Mao kay lagi, laki. oo. Nala. Nahala. Katong Mura to. si Padirante, no? To ka bata nang hambog akong papa abogado, akong papa doktor, akong papa pare. Sige, ato sinder si Kwan. Luling. Luling. Kay kina mo kayang bana, kaning naglagot ba sa strike ba? Okay, yan patrabaho na sa Siras, wa sa kasapit kay strike. Pagka ugma, bawas nag-strike. Wag yun siya, lakaw sa diay tama na kay. Yun nga sa jeep, sa nag-strike me, where strike? Ako inom presidente, way klase ugma. Kay nag-strike me. Oh, way klase. Oh, way trabaho. Oh, kamurek ma'am strike, sabi. Oh, muna nga. Mga katawan mag-strike sa da. Sila rin kamao. Pumanakaw. Mubawag bitaw ta? Tinuod bitaw, tinuod ay kanang sakit sa baya kanang pait kay board niya. Naaro ba yung uban board? Ihatod sa nila. Ihatod sa nila sa mga trabahoan pero ang ini pamauli di nakuhaon. Oh. Ay sakit eh basta mo strike mo ay alam mo pasikuan. Ato sa sabto ng ilang kausan, no? Kausan nila. Pero rin na ba ng kuhan, ng modernization god? O nga ilisan na ng mga batik yung mga jeep. Nga masama tayo nagsakay na to. Unya, mao man na Masama ilang tayo. gi-strikean. Kay nga nung ilisa na kunong Mao lagi. daan. Yan, mura tayo sakay, lungon oy. Lain ba din? Way Kay bring. usay ma. Burlon. Pero atong isang adlaw, di sa may flyover bitaw, di sa may mambaling, o kanang, doon na stack up nga jeep. Di rin sa tunga bagyo sa kuan. Oh, kana mga karaan Oo. pila na katuig. Pait, Mga bag oron, mga kuan god, mga safety ba nga ang pultan is kilid, dili is luyo. Kuya sa nang nas luyo, dumpulan kang kilid, naog safety ka na. O niya mga kuan ay murag mga gas friendly ba o sana mga eco friendly. Hindi kini sa dili makadaot sa tong ginawa mga aso. Hindi kini mga sa kinana. Oh. Ang mga bag-o na board. Mga Pero bagkong. kana mga taxi unta nga kanang gasol mo ko ano sala kanang Oh, kana kuan mo na sana. ko ano bahugya kayo. mga driver gyud ati press nga ni dili na gyud sila ganahan mo Baho, drive oy, sa baho. gasol. Baho. Usaw nang ilahang mga operator gasol mo gigamiton. Mao lagi, no? Oh, wa man sila laing kay padulong nga taon mga taxi driver di mo drive lang sila gasol pero wa na gyud Nakadaot. sila gustong drive og gasol ati press. Lain Among kayo siling sa- driver ang yang gamit butin. O mas may pambutin. Butin kag may kayo yang kuan. Lahi bitaw baho bitaw Ay, kayo. ang usa sa nga ni strike sila kay matod pa na kung ilisa na kunog mga jeep nga bag-o na unya. Pagka-drive pa ba sila? Ngano di Si ilang mga kuan kanang ihataw na sa gobyerno pa daw na ba. Ay lang kay gimahalan ra sila. Oh. Pero bakit Murag mo sa 80,000 man siguro ang Oh, down no. oh. Pero og doon ay mo palit, okay ra kanang civilian, Oh, kanang okay. ordinary, ordinaryo nga Kuan tao. gani mga sa kinanan nindot kayo. Mga daga kani yung multikab nga kuan gamit pasahero mag-abot og tuhod lain na gyud. Lagi, Yung inignaog mapakot mo sa ba? kayo, ano? Dugay ka kakanaog kan Gamay tuhod kay- babad. Masangit ang tuhod. Gamay istanan. Ang mga olitaro giganahan sa multika pati press. Ano naman? Kay ni sakay magsuot niya labi na tubang niyo ang katong daga. Ganahan lang mas pa. Magsikid ro pa ayo, kanaray. Suro ka gis dumala. May ilaw na to magpingki atong tuhod. Ay ako abi nimo inignaog na ko doon na may tao nga di gud makaana bitaw liwag siya tuhod. Ay ako man damagan ana lagi. O sabi na ko magdugay-dugay ko mulagaw niya ng jeep. Wag kay na aray nang. Hala. Hala. Sige, salamat kay Ling na nakapagbawas sa iyang imong bana sa iyang kuan. iubos. Oh, kumo, yung mga kuan ba? Oh, mga kuan sa strict strike kay napiktahan sa taon Mga kaligot-got, ya, board. Oh, yang gipahungaw lang. Salamat kay Ling has pagpadangat tong tulumanon. Kaya ko ang